Di ba, abot ko nakahisgot baka paglaya nimo murag nakulatahan ka ato or nabalik na pud ka og Oh, katong naplantahan. pag 19. Oh, Pag pandemic 2019. na to. Oh. Pag rap na nako, nag-rap ko niya. Wala di pa kay ko ato ingon nga. Kusog jud kayo ba nga nagdagan na sa nakaila mga brad pagkasagaran nako tig paminawan nato niya. Mo to pag pandemic, nauli ko sa amo, nabarkadag balik, Oh. bisyo. Mao to nahitabo sa ko nga na plantiran ko Naan ka ka ng baligya. Baligya. Oh, Wa jud ko makuha gyud ato bay. Pero na-involve ko anam kay mo gamit mo gyud ko kay bawo na bawo ang mga slingan kay bawo na adik na Winston. So, Diba na. lulong jud kay ko atong panahon na ba. No, lulong Pandemic jud ba? ato. Lulong jud kay mo tong di sa ko maka-blame. Kaya ako mga nailan sad na kanang gikan priso, paglaya nila makulatahan jud mga pulis. Dami init man kay god kay Oo, libe na ikaw oo. bago kalaya. Tanaw nila nimo nga adis gyud kay kagnaong niya kay Oo. bagong lay buangan mo bisa pag maingong kagwa ya imong naong adi kay mo nang magigil ang pulis. Magigil ako. Oo, Pero nana, duda wala. na ko no, ang kato siguro katong panahon na rogue, ginatawag na rogue na pulis ba no? Oo. Tuyo sa gitos panahon bay. Oo, kana gyud, Tuyo gid nga. Tanan sa nimo ba giusap. Ginoo ba oh dili ka para diri ka tong gitungod atong kantahan adto ko kalanasan. Oh. Dito na ko nasuwat ang kadina bay. Dili tanan na asulod sa prisuhan pariwara. Ang uban akong sala, ang uban diri wala. Mo ginaton lang gid ang emosyon ato niya kay Looy na jud kay Oo, ato. ang ako gitong emosyon niya. Why beat dito? Ang akong gipaminaw nga beat ka na rang Grigor. Mo na ang beat sa Grigor kanang Campus 13 nga kanta. Ako si Gregor na may dungis ang kamay. Mo na ako paminaw dito. Paminawon niya. Oo, namin ko ako suwat-suwatan.